naa kanang kap. Ingon magutong imong driver nga mas lami kuno ang imong asawa. Kuyay. Ang mga pagkatawag gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod kanato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto aniya na po kita manukad mga kabisyo my love so sweet alas 11 na gyud sa kaudtuhon maayong pagpaniud to na pud usab gihapon duyok ta sa pagpaminaw kanato ko mga taknaa manukad sa paglanog-lanog ilabi na sa pagpahimsog sa tuwang kalawasan batok sa mga sakit ka pwedeng magpakgang sa tuwang kinabuhi mga kabisyo my love so sweet so mahimong pangandami og samtang kamulo kasi mo ang paghungit-hungit diha dapita ala sige gilang makabalos lang niya mi ha. Anyway, kini ang inyong DJ Michaeling. Huwag kini po dyan inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kini sa lulubaba, oh, ha? Ganyan, makabalos lamin ninyo, bantayan mo, ha? Pero pakabusog yapon siya, kaya mahirap niya, bahala pa dihagad. Di ka manghatag. Ang mo alang isa, mulungtad pang imo ang kinyabuhi, no? Aron makabalos mi ba, ha? Abati mo 0917-509-5493. Again, osbon ko 0917-509-5493. We are live sa itong Facebook page sa DJ Michaeling, a Facebook page. Also, diri sa ito ang Calabo Herbal Product Jesser Marketing, a Facebook page. Live po ta diya dapita mga kabisyo my love so sweet. Pwede mo mag-order okay, sa mga produkto nato sa Calabo. Pili lang mo diha na ay Charisma Beauty Soap, na ay Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Calabo Mangustin, Calabo with Garlic plus Lemongrass and Turmeric, no? O Calabo Capsule or Calabo Herbal Capsule. O pili lang mo ana diha mga kabisyo my loves, no? Dapat ay Calabo plus Liniment Oil, Calabo Premium Rub o Calabo Angelic Relaxing Roll. Oo. Tapos ang napugid ang Angelic C Vitamin C nato daghan na to mga produkto no di ba unsa na kulang ni Lulubaba Ikaw na lang gid ang kulang para mo palit niya. Ala sige, manyukad ta og panyukali ang atuang atong programa karon nga mga pakatok no ha. Importante makatok den tanan. O katong mga ubala tong kabisyo hinigugma diha karon nga naminaw sa asang dapita sa asang lugar ha. Maayong udto kaninyong hurot. Labaw niya po sab sa mga hinigugma niya itong naabot itong pagsibya karon mga takna po tuod may kiling. Ilabi na diya sa may Gold FM Bayugan 93.3 Line FM Kagwait, Line FM Barubo, 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 90.3 Kasangga Radio FM Banabo City, Radyo Tribo Madrid, 98.7, 94.1 Big Radio Bayugan, Go FM Trinto,
Kings FM 88.8 Pipino Mass Media Unidad Caguait, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, and 88.3 Line FM Badas Placer. Thank you so much maayong udto kaninyong tanan sa mga lugar nga naabot sa itong pagsibya karon mga taknaa kung batitan ninyo ha. Ala sige og tuod sa mga uban natong kabisyo diha karon nga nagpaniud to, nagpanikay-sikay. Hala sige hinaot nga nangabusog na mo diha mga kabisyo. Mangutan nga tuod ta, no? Kung unsay mga maayong pagkaon nyo diyan gipang kaon dapat mahimsog gituod niya, ha? Lulubaba mangutan ako nimo. Kasi pangutan niya nimo, ha? Dapat kalas nag-bright, ha? Kung vegetarian ang tawag sa kumakain ng gulay, unsay tawag sa tao or unsang tawag sa kumakain ng tao? Simple. Humanitarian, ha? Unsay plural sa rice gani? Extra rice. Unsay mas lami lulubaba? Unsay mas lami sa mga bayot? Itlog ng pugo o itlog ng bibi? None of the above. Itlog ng pugi, ha? Ba niya siya ma-practice itong pangisip na ito ba, ha? Kay lihod kayo. Pero sa tinuod lang, natakdan kituod ako mga hayop may kiling. Sa ko ang ka-bright. Maubang ano man, unsa doon dahil mo ang mga hayop di ay? Yaw mo niya akong iring, ha? Kabaw mo sayaw. Wala ka sa ako. Gawin nyo, palabuan pa yung kuhan ni Niya, ha? Saman dyan na sa mo. Wala ka sa ako, kaya kung iro. Kay ba mag-grocery? Masigi na uban na nimo niya tapos ginapatuklodan nimo sa imong baligya. Di ka pala siya mag-grocery. Makasulod din ang iro sa grocery. Ati ka patanani, sudad nani, sudad pajud, ha? City nani, sudad pajud, ha? Ay nyata, ha? Kaya ko sunod lang, di lang akong irig ang kabalo mo sayaw, ha? Unsa man? Tungyagi, ha? Nag-text ang akong kanding. Nag-text ang imong kanding? Singon, ang kabaw doon na mo, yung kat-kat na po daw glubi, ha? Basin daw mahuyog. Di basta-basta, kalas kay bright, lulubaba. Ganyi mo. Mula ba pagkanya, ha? Lisod na kayo na labuan lulubaba. Pero bitaw dili po tantong ingon nga tantong kining magpatuyang po siya sa itong pagka-bright, ha? Kaya nguban ka na ito, bisag bright bitaw kayo gito, dili na magpanyumbaling sa ilahang panglawas. Okay, busy niya sa ilahang mga nabisi niya sa ilahang mga laing pang transaksyon. Laing mga bulwaton. Okay, bright man kaistanan niya, uban yung, alabaw niya, butang na ito, example sa politiko. Ha? Sa sobra ka bright. No, mo nang nagapangawat na yun, ha? Kaya sa kadili gini maayong bright yun, ha? Dapat ko lang yun, balance lang yun, bugo o bright, ha? Pero ako, mapiliyon ko, magbugo na lang ko, eh. Kaya pag bugo mong ka, dili dyo ka gusto masayop. O niya, maghinahinayon kasi muhang mga desisyon, yung mga lakaw, maghimuon. Kay, badyo ka magpataka ba, ha? Careful kayo ka, careful, ha? Okay, kasagaran na ba kanyang mga bright? Mura ba niyo sila kasagaran po diyang mga nakabsan silang kinyabuhi? Dati kasi nakalaag ko sa kuhang amigo may kilig. Dahil siya purinarya. Dito siya nagtrabaho. Yan, nag-shot-shot mo dito. Sa purinarya mo, nag-shot-shot? Nag-shot-shot yung kape. Kay libre man. Panog, mga laing pang pwede mapulot, ha? Pulutan nga mga biskuit. O nga daw, be, kanong nakalag mo ka dito? Wala, sul, ako kikiming ako sa kumbarkada mo na to, gisuroy po ko, gitor ko niya sa ilahan po nila niya.
Gitor kaniya sa ilang purinarya sa dinada tourist place dinada yang mismong purinarya ang gitrabahoan niya. Ambot lang lagi pero wala lingaw naman pud noon ko. Pero dito ko niya mas gitor sa mga taong nangamatay may kiling. Uy, ano ka ba sa kayo? Dito ko niya gi-tour. Kay Balsamor magod siya god. Unya tapos sa moto. Gitor ko niya sa mga patay. Gitudlo niya yung usa ka patay ang isa kay namatay matod pa kay nakadaog og luto. Namatay kay nakadaog og luto. Kay yataki man, mo na namatay, ha? Unya tapos katong isa, mingkuha lang og langsang namatay. Nakuha langsang namatay. Yun sa pagkapataya. Mingkuha lang siya langsang ba? Kung sa Tagalog pa, pukpuk. Pukpuk na yung Tagalogan. Di ba pag ang langsang imong gamiton, ipukpuk yun nimo. Nga naman. Basta mingkuha lang gid siya og langsang. In Tagalog, pukpuk, kay nisulod sila sa motel. Una na ako, abinahog na titano. Wala nisulod sila sa motel. Unya tapos sa moto. Unya, ano pa? Katong siya kay gitudlo niya namatay sa kilat tong siya. Yun na ba? Katong ito siya sa motel, sa mga kamatyan niya to. Namatay ra gud siya gud kay sobraan. Kasi buhaton sa motel diay. Kuan siya na overfatigue. Nga, tapos katoy katolo, nga nago sa kilat, nag-smile naman daw siya kay abi niya nag-picture taking. Mo na dito. Picture taking, go bitaw, patay Pero mas kuya watong isa ka minatay may kiling kay milayas lang to siya sa iyang asawa, namatay. nilaya si asawa, namatay ka naman. At tungod sa kalipay, namatay. At attack yapon. Walang delikado lagi sa kasing-kasing na masubrag kalipay lulubaba no. Bitaw gani, too much laughter will kill you good, ha? So, what's laughing? Is there any laughter? So, dapat ang pingan niya to tong heart na to. Sumunyang kung gani nga kay karelasyon niya nga aksyonan niya kagpasakit. Likaya niya ni mo niya kay kanyang nganyang klaseng tao. Pwede niya maghatag sa imo panyakit sa ulo. Panyakit sa tiyan. Napay posibilidad nga mo taas ang imuhang alta presyon, imuhang hypertension, high blood, dugo nimo. Okay, sunguton man kaniya. Dakong posibilidad nga pwede po ka ma-stroke. O pwede po kang mabugtuan sa imong kinabuhi kay mabuto ng ugat sa imong ulo. Ayun na po yung mga tendensiya nga base niya mubati ka o rayuma. Ginukod-gukod sa iya mo niya rayumahon na noon ka. Ang imong tuhod nimo. O ya tapos aside sa rayuma base niya magka-arthritis ka. Ano man? Kay pag uli nimo manghimasa man niya kasi buntila di arthritis ilabas Imo nga yung nakita gid ang dagan sa iyahang lakaw lulubaba no. Ako na spillingin diya. So mo niya nga dapat kung ang inyong karelasyon toxic na kayo sa iyo biyahe niya kay dagang kay sakit ang pwede nyo magaguman sila do. Dapat pangita ka karelasyon nga maghatag sa imo o kalagsik sa panglawas. Diba? Suporta sa pangladlaw, pinansyal. Kaunon ka perminti. Walitan ka bagong sa ninya. Sapatos. Diba? Good for the heart ng tanan. Dili ka magdiwang, manyambok pa din noon ka. Muhimsog ka kay pakaunyong kanya og dagan pero magamping taong ka Ayaw pod pasubray o kining bisagon sa lang dapat healthy pod mong kaunyon. Sultian mo siya, Labs.
pwede ba dili na ta magsigi og kwan labs karni pwede ta magkuan na pud lettuce na pud lettuce. Caesar salad. Kay sumuna kayo kining kuan na pud ta kining healthy kana mga gulay-gulay na pud ta labs. Oo, kanyang mga kuan na pud ta seafoods like crabs, lobster. Demanding o ka pagkauyaba de. Pero bitaw so muna dapat imuhang pilion nga karelasyon kay importante sa mahalaga nga imuhang lawas sa maproteksyonan. Ha? Kay usahaw na lang gid pud sadya siya, no? Gani to lulubaba. Mo nang dapat sa mga aning klaseng sitwasyon, okay, magtumar ka niya to ang pang-prevent sa mga critical nga mga sakit. Sama na lang niining Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement, no? Pag makainom ka niini, lagsik yun yung imuhang lawas. Huwag tang mga balatian. Okay? Kay mo ni siya mga kabisyo my love so sweet naguna nga produkto nato diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement mga kabisyo my love so sweet, no? Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Okay, ginama sa Jester Marketing. Sangkap sa mga nagunang herbal sama sa Calabo leaves, panyawan, malunggay, sambong ug mangosteen. Daganan ang pamatod nga sila na protektahan ug nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market, ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Calabo Plus Herbal Liniment Oil ang pinakamaayo ora mismo. Ginama sa Jester Marketing. Alang sa dugang impormasyon, tawag lang sa numero 093097360009. Oo, kaya nga itong kasing-kasing kabisyo, traidor ba jud tuod kay na siya, no? Especially kung ganing daghan kay ka fat sa imong lawas, better mag-exercise you ka pa healthy, di ba? Pero later na ta maghisgot tumahingana para sa tong programang Calabo Baka. Okay. Mga health tips na to at ang nginin nyo ato na siyang panukaran ha. Aron sa ingon nga dili pud sad mo mag pataka diha. Gani kay ang inyong kasing-kasing ang importante, no. So tama to ingon ni Lulubaba, dapat malikayan yun ng mga tao magpasakit sa inyo ha. Nga walay dalang maayong tawagan na kinabuhi, di ba? Sa imuha. So better to Lulubaba, no, magamping-amping ta. Makasinati dito ta, no, og mga pag-ulan. Kaya tungod sa mga niaging mga adlaw nga grabing pag-init, so better nga dapat magdala taog kining payong. Oo. Na ay mga schedule mga kabisyo, check lang ninyo yung smartphone. Na ay murag weather forecast diha makita ninyo, no, sa kung tawagan na mag-swipe mo sa left. Oo. Na diha weather forecast mga kabisyo my love. So makita ninyo mga adlaw kumuulan ba o muinit ba, no, kay sa Luzon makasinati sila o kining heavy rain. Oo. Kunya padulong ang mismong bagyo or bagyo, di man siya bagyo, heavy rains lang, padulong cloudy to cloudy skies, isolated rain showers and thunderstorms. Oo. So padulong sa ato ang rehiyon mga kabisyo my love so sweet. Okay? Paubos siya. So makamping tuod ta, no? And of course, pag ngarong mga ulan-ulan, ulan-init, dali ra kitang matakbuyan og sakit, di ba, Lulubaba? Gani. So mo nang ampingan yung mga lawas. Okay, magtumar ka og vitamin C. Kay kini vitamin C mo na siya palagsik sa imong immune system. Protektado gimso nga panglawas. Ganya nga mukaon og dindot kapag katulog, inom sa Jester Angelic C with sodium ascorbate na siya nga vitamin C ha. Pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, puno sa mga minerales og modepensa sa imong kaluwasan batok sa mga virus og bakterya. Jester Angelic C with sodium ascorbate ha. Mura ni siya og kining payong mga kabisyo my love so sweet. Pag nata sa gawas, mura ni siya og payong raincoat, di ba? Nga mo tawag na to na mo shield, no, mo pugong, mo prevent sa mga unsabang bacteria pollution as tong palibot. Especially sa imong kaugalingon nga active ka na imong trabaho, lihok gid ang tibok lawas nimo, so better na jud kay pang himsog, okay, pampaboost sa imong immune system. Padayon ta sa unahan dug sa pagpaminaw sa gihapon diri mga kabisyo my love so sweet sa programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo of course kini si Mike Kiling og kini po si Lulubaba ha.